Lamat. Musta? Okay ra. Ikaw? Okay ra sad, kay okay ra man ka. Tayas buang, oy. Grabe ha, oy. Hardworking na. Kuha pa pagyud. Unsay nakaon nimo? Feeling close lagi karon. Wala man. Vacant na mo. Instead of wasting my time sa mga wala hinungdang butang, spend na lang na ko ang time nimo. There, Kate. Wala na'y paligoy-ligoy. I love you na dayon. Unsa pa may dugayan. Nga sa akong heart, ikaw gaduyan-duyan. Dili tikaw boyan. Walay makapugong, bisan pag si kamatayan. Happy Halloween. Unta, dili ka kalgon sa lain. From being your best friend, and soon to be your husband. Okay, naguro ni. Palitan sa nakog makaon si Kate. Basin gigutom to. Hello, Escobil. Magpa-deliver unta kog pagkaon. Oh, diri New York at bang sa Taiwan. Pagdali. Good morning, boss. Dara imong order. Tugaya gud nimo. Butang sana diha. Ako taton si Kate. Dala. Keep the change. Asa day mo uyab? Uy, nangutana. Interesado. Buang, basig malagan ko ato. Imbis gakuyog mo naa ka diri. Bitaw, dugay naming wala, oy. La, ngano? Wala ra. Namayi guro ka. Ataya, kaning naunga, namayi. Wala unta amin naabtag 7 years kung bayidor pa ko. So ngano mong gabulag? Naaman dyo'y katapusan tanan. Wala naman dyo'y siya time na ako. Nya ako dagang kay kung time para niya. Dili na balance sa among relasyon. Magbulag jud di ay. Dapat istoryahan unta ninyo usa mo decide. Nitry na mo kog reach out niya. Pero kabay nagay namong duwa ang storyaan, iyan ang i-change topic. Nya okay na ka, nagabulag mo. If bulag magani ang saktong term, okay raman. Usahay need magud nato biyaan ang uska sitwasyon o tao bana. Samot na og oras na niya imong kontra para ma-realize nato na we deserve better. A better person nga dili na nato kailangan ipugos atong kagalingon. Kanang willing ipa-feel nato nga importante ta. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Pakisabi na lang na wag nang mag-alala at okay lang ako. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya, ay hahayaan mo. Ikaw, musta imong love life? Wala man? Si Ching day, abi kog ka muna. Dili uy. Layo aras tinuod. Best friend raman mi ato. So if ever, napaday ko'y chance nimo. Ngano mang wala? Nga single man ko. Ingatan mo siya, binaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawalan na ng saysay ang pagmamahal na kay tagal ko ring binubuo. Sure, oy. Oo. Na kay tagal ko ring hindi sinuko. Pinaliwala niya ako dahil sa'yo. Dahil sa'yo. Ching. Unsa na? Nagana kong pagkaon. Para imuha na. Basin gigutom ka o hinatag og chance. Unsa? Wala. Anak ko, kaon na dira.
Okay. Ikaw, ano di ka mukaon? Wala, ko'y gana. Kay? Kaon sa diya. Daghanan ni mong yawit, oy. Bawal na rin mangutanan nimo. Lakaw sa ko. Ching! Kabalo kung nakakaganiha. Nihatag ra kog chance niya. Kay wala ang kita, di ba? Karon if tinuod imong love para nako, nganong mo give up man ka dayon? Nganong mahadlok man ka? Wala ko nahadlok. Nahadlok ka, Ching. Ug inana man gani, gapatuga-tuga pa ka. Dili man di ko nimo kayang panindugan. Baliwala lagapon ang tanan, Kate. Mis kagunsa pa akong buhaton. Wala ya Japon ko'y laban nato. Ching, dako kay kaglaban ato. Pero sa imong ipakita nako ron, nawadaan kog salig nimo. Ito nang huling awit na iyong maririnig. Ito nang huling Unsaon man ako ni Ron. na dati kang Unsa na may sumpay ani. Ito nang huling araw Dili na lang bataman ang tanan. mga yakap ko't halik. O ako pa siyang ipaglaban. Ito na